Mayong buntag. Nag-prepare ko kay naglungag. Lungag ko o kanon. Bukal na. Tuglaut gamay guys. Pasara. Guys, isudog sa ako itong bugas gahapon, di pagaling ni pagaling man gahapon. Wala ko naka-vlog sa pagbuwag kay busy. Ito na siya ibalihin sa sudlanan ang bugas. Ganyan. Yes, ano siya ibalihin hindi rin na magkuha dito sa sako pa wala ko naka-vlog hapon sa pagbulad busy di karon na lang sa paggaling wala sad. Harvest naman ang basak karon nakapagaling na. Anong ikuan so diri taro sila nagbugas mo na taro guys sudlanan kung ini kuan ka sila nagilaga laga bitong gagmay na siya guys. No. Diri ato na isa isulog para hindi siya maano basa. Ito yun na sa mga safety nga sudlanan kinahon sa at least hindi siya babasa guys ba pusako manggod basa kung naikuan yabuag tubig sayang puno na guys puno na. So kari na sa sudlan kani ito na siya butang safety na siya diha. So kanina sa daang sudlan biskwit party bags ko na sa sudlan
parang save na save jud siya, di mabasa. Tapos, ito, puno na. Puno na. Kaya naon kay masira. Masya guys, pero napay nabilin. Sakti na. Puno na ni siya guys. Pa may sobra, ito na siyang hiktan. Silig guys. Mo. Ay, butang. Tata ko para sa kuan, tapioca. Tapioca ni siya guys, oh. Ito ang suyaon. Secret. Saba para bibo, guys, oh. Kahoy man namong gamit kay mamigasol, ikapalit. Guys, oh. Ng sago. Tapioca ni guys, tapioca. Dagko man to, kung gagmay man ni. Siya guys. Ito po ang kuan. Sago. Kaya mag tapioca ni guys. Nayara na ito palayo para hindi siya magdukot guys. Gahi na na. Okay, na. Ha? Papalit, mga freezer at mga tindahan, utang. Yun naman. Tindahan mo papangano. Utang yung kumita sa laro. Wag niya. Yung hugason guys. Haba mo diya, haba na talang jud mo. Tapioca.
Guys, tata na ang pan sa tapioca guys. Tata na. Ayan siya guys. Hininayo na siya kalayo. Diba? Siya guys. Luban. Nari o. Paano na po ni siya guys. Sundang. Andi ay. Rabbit pellets are okay for pigs. That's a temporary solution. Miss Piggy is getting a little bit heavy and she doesn't really like to go on walks. So maybe there's something here that I can put her in to make it easier when I go to Dire na to na siya itanom. Isaari. Tapos na may siya gitanom ari guys. O nikatay na. Siya o. Ni siya guys. Sayote. O. Ya. Dungagan na to isaari. Isa. Tapos isaari. No. Naanak na ni siya guys. Order eh. I-double ni siya guys. Pamangko. Dito siya itanom. Ano to guys? Sayote diri tanong. Sako. Tanong niya to siya. Burang ni siya tanong. Yan na rin siya pagtanom guys. Kaya ni siya ilubong. Yan na rin siya tabon-tabonan na siya. Wala na siya guys. Anak na siya guys. Di kasi kay ilubong. Imo nang ilubong malata maning yang kuan. Malata. Guys. Yeah. Diri na po uban. May dalid. Guys, si ilubong na si ilubong guys.
na siya tabunan og todo han magtanom og sayote na dili ilubong ang lawas kariray ang diri dapit putang nga yuta kay ayang ugat na tabunan na siya guys ba na siya guys na tabuni ang kuan na siya guys. Okay. Ito yung lukaton guys. So guys, taro na po na to ni anak ha siya guys di mana diri siguro ni isa matuon man diri na lang okay, guys puno naman nasig lumumi igoram na si kuan guys muna siya lubong guys oo wow siya guys tanom to isa o taas na ba to guys babay na secret